Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilapin na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jeline, 18 anyos, minyo apan wa pay anak. Itago na lang ang akong matuod nga address o kasamtangan nga niya magpuyo sa Manila. Naminaw ko sa inyong live streaming. Punto medikal kining akong suliran. Maglisod manggod ko og paggawa sa akong hugaw. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mabutig na nakadesisyon kang dito na Maniras, Manila pagkatapos ng kasal ninyo sa anak kong si Lester, Jeline. Yes, ma. Kasi yun ang gusto ni Lester, na dito na ako sa inyo. Walang problema yan. Para may makasama naman kami ng papa niyo dito sa bahay. Para pag may apo na kami, dito na rin sa bahay manirahan. Ay, biglang sisigla tong bahay namin. Kay tagal na kami lang dito. Kung may mga apo na kami, di masaya na. Oo nga. Puhon-puhon lang, ma. Kung makaanak na kami si Lester. Anong puhon? Soon. Soon po. Kapag magkaanak na kami ni Lester. Nasad ning diferensya na ako ay ngalisod magpaggas sa akong hugaw. Ngano naman sad ni oy. Gipaningot magkuginutong din sa CR. Lupig pa may nanganak ko ini. Ay, nga no bang di aman kasubong nako ana diri. Uy nga, kalayo na mo diri, Jeline. Mama gyud uy. Abi kay minyo nako. Dili na di ako kasampit nimo. Ay, minyo ka naman, God. May banang ka naman. Nga, may ugangan ka diha. Mas dooli mo silang masangpit diha. Kinako diring ni Aslayo. Di ko ganahan, ma. Maikog ug mauwaw pa ko. Usa pa sad, mahurot ang akong Tagalog ug explain nila maoy. Mao na diha. Kung nga lugtan nabiyog-minyo kang Tagalog. Daoy, hanak kong mahayigod, ma. Wala tayo mahimo, ani, kay mao man ni akong kapalaran nga maminyo og Tagalog. Oh. Mao man ka, nahala. Pagkatong tinagalog diha. Kay mo naman na imong sinultihan diha. Kay mga Tagalog mo ng kauban ni Musbay. Pero ma, saan lagi na po ning akong gibati? Nga maglisod man ko og itsar sa akong hugaw. Ay, pagpapalit ni Lister og kapayos ka hinog. Aron mahumog na imong hugaw. Ha? Kapayas, Rama? Oo, kanang hinog ha. Nya ayaw yun pagkaog saging. Kay makapasamot taggahi sa imong hugaw. Oo, ma. Magpapalit ko ni Lester og kapayas nga hinog. Ya, inom sa sigig tubig. Ikaw man sagod, di man kahingin og tubig. Mas kusog ka pa mong inuman ng soft drinks. Ma.
Ba't di mo sinabi sa akin? Kay mama mo pa sinabi. Hindi nag-alala yun sa'yo ngayon? Nakakahiya kasi. Anong kaya? Asawa mo na ako. Lester, Nandito ka na sa poder ko. Obligasyon na kita. Ano yung sinabi ni mama na bilhin ko? papaya daw yung hinog. Okay. Bibili ako ng papaya na hinog. Nga naman gud ni, uy. Kalisod bang ipagawas ini? Nagkaon naman unta ko kapayas nga hinog. Lain na ba ni ako paminaw sa akong gibati? Magsakit na nga akong tiyan. Kung saan pa man di ay nako nga makaitsar kong tarong ini, uy. Wag yun? Wa may epekto tong pagkaon ako ang kapayas nga hinog, ma. Maglisod man gapon kong paggawas sa akong hugaw. Uy, mausap ka di kang bataan ko eh. Manadlok na ba ako? Kay magsakit na ba ang akong tiyan? Madaot ka ko, ani? Nga dili naman ko kaitsar sa akong hugaw, ma. Maglisod gyud ko og paggawas sa akong hugaw. Halos wa gyud mo gawas bisag unsaon pa nako sa pag-utong. Og nabalakan ako kay magsakit naman na akong tiyan usahay. Og pamati nako nidako ng akong tiyan gamay. Unya, Buntis ka na ba, Jeline? ha? Parang hindi pa. Kasi may regla pa ako eh. Nagre-regla pa po ako. Kala ko buntis ka na. Kasi parang lumalaki yung tiyan mo. Ano po? Tumaba ka lang siguro, kaya lumalaki ang tiyan mo. Oh, siguro pa. At sana, taba lang to. Oo nga. Hindi ko na malayan. Lumaki pa ng tiyan mo. Tumaba ba ako, Lester? Di naman masyado. Pero, bakit lumalaki ang tiyan ko? Unsa? Maulagin, ma. Murag ni dako ang akong tiyan. Og sakit na ba? Uy, pagpa-check up, uy, kay basig unsa na na. Madluksag ko mong pa-check up ron, ma. Kay dagan ko ng COVID ron sa mga ospital. Ay, maupod lagi ko no. Ma, saan ako ini? Nga murag butod man sa tingali ang nakapadako ang akong tiyan. Kay maglasod man sad ko pangutot. Bisag butod pa ning akong tiyan. Unsa?
Nag-alala na ko sa iyo, Lynn. Kung ano yung ininda mo. Masakit na nga ang dibdib ko sa kakaisip nito, Lester. Ano? Mas heart issue na kasi ako. Sa sakit ng dibdib ko pag may sobra akong iniisip. Kung may alalahanin ako. O di, huwag mong isipin. At huwag ka nang mag-alala. Kung matapos itong pandemya, patingin kita ng doktor. Lester, Di ka pa rin nabuntis, Lynn? parang wala pa, Ma. Nagre-regla pa kasi ako buwan-buwan. Ang tagal naman ninyong nagkaanak ni Lester. Ilang buwan na kayong kasal, di ka pa nabuntis. Ewan ko, Ma. Wala naman akong ginagamit na contraceptives para hindi kami makaanak. Bakit naman kayo gagamit na gusto-gusto naman nating magkaanak kayo? At magkaapo na rin kami ng papa nyo. Kaya nga... Di kaya dahil yan sa hirap mong pagdumi? Ha? Di kaya may tumor ka, Lynn? Kaya hirap kang dumumi? At hindi kayo nagkaanak ng anak ko? Unsa? Takot na ako magpa-doktor, Lester. Baka nga tama ang sabi ng mama mo na may tumor ako. Mas mabuti pang mapadoktor ka. Para malaman natin kung ano yan. O baka pwede pang maoperahan. Yan ang kinatatakutan ko. Takot ako magpa-opera, Lester. Ano? Nagduda ang akong ugangang babay nga basin ko noog may tumor ko. Mao nga maglisod ko og pagawas sa akong hugaw ug magsakit ang akong tiyan. Mahadlok gid ko anang magpa-opera kung tumor man gid gani ni. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Lisod ko nga magpagawas sa akong hugaw. Unsa man kahinungdan ini? Tungod ba lang kani sa akong mga gipangaon nga nakapagahi sa akong hugaw? Ikaduhang pangutana. Mubati na ko karon og pagsakit sa akong tiyan. Ug medyo ni dako gamay ang akong tiyan. Kay dili naman sad gud ko makautot. Unsa man gyud ka di ay ning akong gibati. Ikatulong pangutana. Matud sa akong ugangang babay, nga basig may tumor kuno ko, maong maglisod ko og pagawas sa akong hugaw, ug maong magsakit ang akong tiyan. Posible ba? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung tumor man gyud gani ni, mausab ka ni ang nakaingon kung nganong wa pa ko mumabdos hangtod karon? Kinahanglan ba ning maoperahan? Kung maoperahan ako, mumabdos na ba ko? Maoperahan basad ang may sakit sa kasing-kasing? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jilin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong siliran. Ania na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo, suliran, gumunhap sa kinabuhi.
muhatag og tambag solusyon sa imong kahasol sa inyong nahuna nga may punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Ang legal problema ninyo pag tambagan ka na sa akong partner nga si Atty. Eileen Bathan nga until now di pagdiod mi pwede magdungan diri sa among studio sa among stasyonan kay tungod lagi nag-social distancing pamitungod aning atong giatubang karon nga COVID-19 pandemic, no? Wapag kasiguruhan kung kanon sa agabi magkadungan si Atty. Eileen Bathan, pero maningkamot ra gyud mi nga bisan pa man yaning kalisod nga tong giatubang karon, magapadayon lang gyapon kami pag-alagad sa inyong atong mga suking tigpaminaw. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri ka na mo. Mamili lang mo, no? Inyo ba kayong ipadala sa tabong email suliran_612@yahoo.com or diri ba sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o sa among buhatan ba sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karon adlaw mo kini nga if you will treat every situation as a life and death matter, you will die a lot of times, of course, because daghan mo gitag basugatan yun nga mga problema aning kinabuhi. Why tao yun nga walay problema? Ako bitang ko ingna nga sa akong klase sa College of Medicine, ko nga, kung naamoy nabalaan nga tao nga may wala siya problema, dili na siya human being nga buhi, manikin na siya, no? Kay why tao nga problema? Kitang tanan na ay problema. Ang depende ra na how we dance with the music. Ugikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, kay gamay pa man na bakunahan, continue lang sa atong health protocol, dili pa man tanan doon ng bakunahan tungod lagi sa kakuwang sa bakuna. So, continue lang sa atong health protocol, katong social distancing, hand washing, o ang pag-wear og face mask or face shield, no? Para nga malikayan. Daghan nagkataas naman hinooning mga kaso karon sa COVID, no? Ug katong nabakunahan na kaduha, ay mo pagtuo nga ma-protected ay mo outright. You have to wait for a minimum duration o period of 2 weeks before mo makaingon nga fully protected na yun mo, no? So ayaw mo kumpiyansa, bisan katong kaduha na nabakunahi. Okay? So nga ito magtatampo karon adlaw si Jilane, 20 years old. Manila man niyang gibutang address, pero nagtuo ko nga Bisaya ra sa di siya, no? Kay niya man siya nagpada sa ato, no? So, taga Manila, punto medical, iya ka nang gipadala sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. So, maayong pagpaminaw dahil diha sa mga parinti ni Master Police Sergeant Jake Katani, no? Kung naila-ila nila sa Naga Police Station. Si Dok, kusog baya kayo mo sa Kanigaan, Luon, Bohol, Dok. I-greet ang akong mga parinti dito. So, mga parinti ni Police Master Sergeant Jake Katani diya sa Luon, Bohol, maadjong pagpaminaw ninyong tanan diya, no? Mga sano. So, maadjong pagpaminaw ni Jake Hani Katani, ni Jocelyn Fronteras, ni Arnel Itchel Saturus, no? O mga silinganan diyang mga suking tigpaminaw diya sa Kanigaan, Luhon, Bohol. The same is true to sa mga Mabalasa family sa San Isidro, Maribuhok, Bohol, si Ronald, no? O mga taga-Sunok, Lahog, Cebu City, no? Gisulat ko ni Linda Avila, no? Sa Dok, i-greet ning atong mga silingan diri sa Sunok, Lahog. O, labi na ni Nitoy Kabahog. O, ni mga Ortiga family, no? Nila ni Roland, Linda, si Jerome, o si Louie.
o galabi na gyud ni Nilia Mendoza, Dante Mendoza. Maayong pagpaminaw ninyo diha sa Sunok, Lahog, Cebu City. So, balikan ako, ang atong magtatampo karon lawa si Jilin, Punto Medical, minyo si Jilin, og maglisod og paggawa sa iyang hugaw. Karon magsakit ta ang iyang tiyan, kay maglisod naman sab siya maskin pagpangutot. Niingon ang iyang ugangan nga basin og may tumor siya. Ug mao say hinungdan kung nganong wala pa siya makaanak og sa iyang bana. Wala pa sila makapacheck up tungod sa COVID pandemya ug mahadlok sab siyang magpa-opera. Sumaunay nabati na to sa drama ganina nga gipadala ni Jilin. Unang pangutana ni Jilin, lisod kong magpagawa sa akong hugaw, unsa man kahinungdan ini? Tungod ba lang kaha ni sa akong mga gipangkaon nga makapagahi sa akong hugaw? Well, mao ka na gitawag na to, Jilin, og constipation. Daghang mga rason nga nung constipated ta sometimes og maglisod pagpagawa sa atong hugaw. Kay normally man gud na sa atong sige recite sa una sa elementarya pa ta, move your bowel at regular time every day. Every day gud ta. Pero na mga tao nga si pila na kaadlaw wa na makalibang, no? Ang mga hinungdan ani tungod kay less active ka or kuwang ang fiber food nga imong gikaon, kuwang kag giinom nga tubig ug katong mga edad-idara na, kulang kag exercise, unya kinahanglan mo change ka sa imong regular routine. Basta under stress ka, Jilin, no? Nya nausahay pod nga at sa atong pugnan-pugnan pod nga atong pagpagawa sa hugaw, labi nag wala available nga CR. Si mo pugnan-pugnan, tud nga nanay no CR, di na hinong ka makalibang, no? Napiuban nga because nagtumar sila mga tambal, kani mga non-steroidal anti-inflammatory, no? So, o mga anti-convulsant or mga antidepressant, makakos ni sila constipation, no? Naapoy mga congenital nga mga problema, kining gitawag na to, lisod-lisod ding pangalan nga Hirschsprung's disease, no? Hirschsprung's disease, no? Basig ang diagnose ka nga na Hirschsprung's disease. O may nga medical nga mga problem like diverticulosis or simbakulag na kay colon rectal nga mga malignancy. So mo na mga hinungdan nga nung constipated ta sometimes. So, wala naging ko mo sa muadto ka og ospital, no? Aramang kas Manila ka o daraba ka sa Cebu, gastroenterologist ang imong duulo, no? Para ma-check up ka. Dili ba nga magpundo ng hugaw sa tong tiyan, di makapagawas. Muna ikaduhan mong pangutana, mubate na ko karon og pagsakit sa akong tiyan, og medyo nidako gamay ang akong tiyan, kay di naman sab ko makautot. Unsa man kadiay ning akong gibati. So akong giingon, go and see a gastroenterologist, no? Siyempre, mudako ko na imong tiyan, kay magpundo man na among hugaw diha, unya mong sikag kaon, wa di makapagawas, no? Labi wa na kay nang gitawag na itong paggawa sa gas, no? Mudako yun, no? Kay kanang utot na mo, gas man na siya, no? So, maadto ka o gastroenterologist, posible nga colonoscopy ka, ha? O barium enema. Naanas lang mga pamaagi. Colonoscopy, barium enema, or CT scan ka. Posibleng himuon sa gastroenterologist kung maadto ka sa iya, no? Para minus gasto, ari lang doon sa government hospital, Jilin, no? Ikatulong pangutana, matod sa akong ugangang babay, nga basin may tumor na kuno ko, kay maglisod naman kong pagpagawa sa akong hugaw, ug maong magsakit ang akong tiyan. Posible ba? Well, posible. Depende sa finding unya sa nagpa-examine ni mo ngadto sa gastroenterologist. By the way, kining gastroenterologist,
usa na kani ka medical doctor. Parehan ako, doktor ni obra, medical doctor ko. Pero nga akong specialize in the field of psychiatry. Kung ang gastroenterologist, medical doctor sa sila, ilang specialize mga problema sa gastrointestinal tract. Sa gikan sa mouth, esophagus, stomach, intestine, santo na mo gawa sa mong hugaw, mo na ilang tunan yung maayo, estudyuhan o maayo, no? So, again, magpa-colonoscopy ka. Kining colonoscopy, Jilin, murag teleskopyohan ng imong kulon o imong intestine, no? Murag na ba'y linti o kamera, teleskopyo, makita dito kung sa may sitwasyon dito sa imong internal gastrointestinal tract, no? Kadi man nato makita na og walay kahimanan. Ikaapat nga pangutana, kung tumor mangyud kahani, mausab kahani ang makaingon kung nganong wala pa mumabdos hangtod karon? Well, usa siguro po na, pero kinanglan nga magpa-fertility check-up ka, kay kung ang tumor nimo naa sa imong fallopian tube or near the fallopian tube, mo press siya sa fallopian tube, diha baya magkuan ang fertilization. So, outer 1/3 sa fallopian tube. Kung naay pressure niya, yung gamay na, siyempre, usahan pa mang fertilize sa sperm o sa imong egg cell. So, kinanglan, madiagnose gyud ka, ha? Dili ko makaingon nga na kay tumor, pero posible nga na kay tumor. So, kung muingon ang doktor nga nagkuani mo nga kinalang kag operahan, makuha ng whatever mass nga nagtubo diha, ayaw pagduha-duha magpa-opera ka ko. Akong balikon, ang pressure diha sa fallopian tube nga mugpress sa imong intestine, makakos ni siya og discomfort og usan ni sinungdan nganong maglisod pag-fertilize ang sperm cell sa imong sex partner o ang imong egg cell. Okay? So, kung ngayong operahan akong balikon, kinahanglan nga mag-submit ka yourself for operation. So, kuwari siya, related ni siya, no? Kung naa kay pressure diha, makakusa ni siya og constipation, ha? Dili makalibang. Mao kana ang mga consequences. Wa akong balikon sa makadaghan, wa na gyud ko mo sa submit yourself for this katong nga diagnostic procedure nga akong hinganlan a while ago, no? Posibleng ma-CT scan ka, no? CT scan or barium enema. Ha? Kana ba tong labatibahan o enema kanang barium enema naka-imnon nga contrast media nya i-x-rayhan ka, maklaro dito sa ilawom gyud ug unsay sitwasyon didto, ha? Unsay sitwasyon didto. Og kining colonoscopy nga murag teleskopyohan ang ilawom sa imong istomago ug kulon, no? So, mao kana ang mga procedure nga paghimuon most likely, Jilin, sa hospital. Ha? Okay? So, hinaot nga nakasabot ka sa akong tambag nimo, o ako, si Dr. Rene Obra, Atty. Eileen Bathan, kami maningkamot na gyud may makahatag mig kinabuhi kulor, kahayag, kadasig sa inyong kinabuhi. Yung mga sulat-suliran ipadangat rin ka na mo, daghan kaayo, so dili mangluod kung dugay matagal pagtagad, ha? O di, sa mga maulaw, maikog kay kitang tanan adunay mga suliran. So once again, manginaot ako, si Dr. Rene Obra, nga nakahatag na sa kunyo karong nga inonta lessons or kahibalo about sa atong mga problema sa inadlaw nga pangkinabuhi. So, gikan ka na mo dre sa Radyo Mindanao Network, Radio mo Nationwide Tatak RMN. Muingon ako nga daghang salamat o maayong adlaw.
sa kaawit. Mayong ano kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Shaya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay sa akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ni naguluhan. You're still the one. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Shaya. Shaya, pasaylo ako. Gawas na ka, JP. Nalala ko ipamugos ni mong akong kaugalingon. Gawas na mo sa akong best friend. Unta pagbalipayon mo. Shaya. Sukat nga kabuwag ni JP. Wala ko mahigog mapag-usap. Igor ako magiging face sa mga laki nga maabot sa kong kinabuhi. O galon saan makamove on ko. O sige kong travel. Pero hangtod ron. Sige gihapon kong stalk sa Instagram. Ay. Happy kayo sila sa akong best friend. Ay. Mayo pag mo focus na lang ako sa akong pag-eskwela. Kay graduating student na raba ko. Oh. Kinsa ba yung chat na ko? Oh. JP? JP? Kinsa man yung JP ha? Ay, wait. Si JP ni? Ang classmate ako sa una? Oh, siya na ni? Akong tubayan, B. Replyan ako. Sa pila ka weeks na mo nga pagsiging chat-chat ni JP, no? Isig kawang tawag. Gaan kaya kong pagbati niya. Ang hinuon, basi nagtungod kay kaila naming daan. Sukad pag kinder hangtod na pag high school. Oh, uy na. Nanuwag si JP. Hello? Shaya, pwede makita? Ha? After pila ka years, nagkita na kita. Maog yun. Ang. Di naman ka parehas sa una nga. Sumugan ka ayo. Pero nahibaw naman ka, di ba? Kung anong sige panungog ni mo. Oh, Hinumdumi ko maayo. ha? Iuli na akong bag, JP ba? Kung karagit ka, oy! Ikampog tigil ako, mama! Di mo kong asapan sa imong mama ko. Pwes mo sila sa akong mama. Ikaragit ka! Kuya, di mo nang klaya. Ano mo? Oh, ako na! Oh,
Ang ako rin mahinumduman, no? Yung nagsige kag pangaway na ako. Hinumdumi pag high school na to. Ha? Saya. Unsa naman, sad? Ay, grabe sa di mo eh. Sa'yo sa buntag. Init ang bigag ko. Eh, pagbuot, oy. Kisamukan ko nimo. Wapagin ka manad ako. Pila na takatuig nga kaila. Suod na nga tong pamilya. Ya, wapagin mong kamanad ako. Ang bot lang giti mo, JP. Basta samok kay ka. Uy, di gid ka pwedeng samukan ako. O ganaman ka, no? Kay, nakagusto ba ko nimo? Unsa? Sorry kayo ha kung nagsige ko pangaway nimo, saya. Mao mo ganay ako paagi. Aron tagdon ko nimo. JP. Sugton ba ko nimo, saya? Ambot. Ambot ni mo, JP. Nakahinumdum na ka? Nanguyab ka na ako pag high school? Mayo kay ninumdum ka. Saya, sugat sa una, hangdod ka ron. Uwa pagid mawang akong feelings nimo. JP. Karon yung mga dagko naman ta. O dili na ako ipaagi og sungog ang akong pagtagad nimo. Ipakita na ko paagi sa pagpangga og pagmahal. Sugto na ba ko nimo this time, Shaya? JP. Sa tinuod lang, nagkagusto naman sa ko nimo, JP. So, dili ko magduha-duha sa pagsugot nimo. Yes! Yes! I love you, Shaya. Oy, nak. Naunsa man ka nga ganina ramang kang nagsigig panguyab diha. Nakatuon pa kag tarong diha. Hindi ka kayo, maoy. Ma, ngano ka? Imumgog ng gitutukan? May nabantayan ko nimo. Nausa baya ang porma sa imong lawas. Murag na mataang ka. Onya, hilig na kayo kag mantikaon nga pagkaon bisag dili kaingon ana sa una. Onya karon nagsige pagyug kag duka. Dili ka kamabdos nak. Ma, Pagpiti anak, aron makasiguro ta. di ko ba naman hinuon ko? Nilinian na. Kinuo ko. Duha ka badlis. Positive. Magdos ko. Oh anak, unsa may resulta? Ma, positive. Oh, Ginoo ko. Mabdos ka gyud. Nung ako pag-eskwela, ma. Graduating ang taon ko. Saan naman lang ako makapangandun. Anak, dili pa uwahi ang tanan. Dili ang ikasuol ang bata. Blessing ka na. Ang problema lang nato, ani, kung unsay reaksyon ni JP. Mausa na akong ikabalakan, ma. Ako siya tawagan, ma. Ako siya paniyon.
Kaya, ano? Kung sa importante kayo ni mong isulti, may problema ba? Ha? JP. JP, may ako problema. Dakong problema? Ano naman? Ay, paghilak. Sulbaron ta na. Mabdos ko. O, unsa? Saan ba din nato, JP? Graduating ba ako? Kunya, ikaw rin nagtrabaho. Ya, marag dili pag hindi na pag-ibang sildo para buhiwan mi sa akong anak. O saan ba din nato? Ayaw ko bala ka. Iwas ang sila. Ako'y bahala nga mga itagkwarta. Kaya tumumuhi kong saktong anak. Wa ka ba suko ka, mabdos ko? Nga nang masuko mo ko. Nalipay mo gana hinuon ko. Kay may anak na data. Amahan na dayon niya ko. JP. Sorry lang sa akong reaction kaniya. Nasyak lang ito. JP, dili ka di mo ay makapugong sa itong pangandoy. No. Dili babag ang mamahimo na tong anak sa atong mga pangandoy. Imo na tong inspirasyon ang atong anak sa tanan ng buhaton. Sa tanan akong pagpaningkamot. JP. Samot ko nga maningkamot sa kinabuhi para nimo ug sa atong umaabot nga anak. JP. Masakit ako yung akong tiyan. Yeah, marag mga anak nagatingali ko, ma. Uy, mao ba? Tawagan ako si JP, ha? Ma! Aron mga to na to sa ospital. Pahuway lang sa, ha? Gisasaryan na ba ka? Okay raman gud ko. Ala palapit ka balaka gud. Nganong dili ko down. Pinangga kayo tamong duha sa atong anak. Buhaton ako ang tanan para ninyo. Salamat kayo, JP. Swerte kayo ko nga ikaw ang amahan sa akong anak. Kung swerte sa gay ko kay gisugot ko nimo. Wag ko magmahay nga nagpaabot ko nimo og pila ka tuig. Bisag hapit taon ta ko mawad ig paglaom. Kay pag-graduate na to sa high school, na namatay iyang kinabuhi. Pero dili ko gusto magmahay sa uwahay. Gawa ko manguyab og balik nimo. JP. Ug wa lang dama. Nga anam-anam na nakong natuman ang akong mga pangandoy. Ang akong damo. Walang ibaw nga ang babae nga akong gipangandoy. Maugil inahan sa akong anak. Ug mao'y akong pakaslan pohon aron matawag na akong asawa. I love you, JP. Mahal pud kaayo ti Shaya. Wag ko magdahom. Ngang akong kaaway pa kindergarten, mo'y akong makadayunan. Human sa akong experience kapag traidor sa akong ex o akong best friend, wa ko magtuo nga naapagiday lalaki nga tarong. Maong kamong naminaw karon, ayaw mo pagpakawa sa paglaom. Sa hustong panahon, moabot raon niya ang tao nga para ginin. Dinhin na lang kutok, dagang salamat sa pagtagaling akong tampon. More power sa RMD.
Mao ka mga higalang kaagi ni Siaya nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, You're Still the One. Ang maong kaagi gibatan udo sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga hikala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, hantimanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Hantimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagal salamat sa inyong pagpangit.